na siya kaayo, guys. Oh, limpyo na kayo, as in. Limpyo na ka. Hey guys, welcome back to my vlog. This is Olanga and welcome to my channel. Hiwa ko og tinai sa manok, guys. Ako na siyang tungaon kay kung dili nimo siya tungaon, guys, kanang baho ganing iti inig barbecue nimo ba kay mo reklamo ang customer ba kay pait daw. So para siya limpyo, ako ni siyang hiwaon kay hugasan og tarong, guys. Kung bago pa kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, like para updated kayo sa bago kong mga videos. Few moments later. So, hiwa na ko, guys. Yung tinaon na ni siya, oh. Dali raman ni siya. Kanawa, oh. Dapat limpyuhan dyan ni siya. Kanaman ni siya ite. Nabilin. Ew. Hugasan na nako. Hugasan ako ni siya kay nahuman ako hiwa. Awa, guys, oh. Awa, dood kayo. Kaya mo hiwaan, oh. Hugas na po. Good. Well, guys, hilo na siya, guys. Pwede na siya matangtang. Okay na ni. Limpyo na, guys. Ito aning guys. Sunod ani, timplahan na pod. Few moments later. Timplahan na siya, guys, oh. Ready to tuhog na niya. Tuhog na ko, guys. It's tuhog time. Nagtuhog na ko, guys. Pinana na siya pagtuhog, oh.